mingaw jud ko atong Kuya William ba, maskin bayo to pero makalingaw ba to kasabay? Asa na kaya to siya ron? Mag-isa ka tuig na to siya nawala ba? Asa kaya to siya no? Hala, si Kuya William. Ya, kaya to nagkita eh. Chik, kumusta mga Chik? Suga na nimo ko ang tingog ron oy. Alangan, laki na guta. Ay, laki na dahil ka rin ay. Laki na. Ah, dobe? Laki na yung kay gawas oh. Ah, may kagikan day. Sa katuig ba ko nawala no? Gani, isa katuig tawa nagkita ba? Nag-training ko. Oh. Karon, kernel na ko dito. Kernel lang ka dito. Kernel na. Nya, ganong inaniman yung buhok. Okay, wala may parlor dito. Parlor, barber. Wala barber dito. Training ba ng mga scout ranger, mga bukid ba kayo no? Wala sa buhok. Duda ko sa imuha ba? Ay, si duda-duda dia. Laki na kay ko ron. Oh, nya. So ka dito kay basig. May mga daotang tao dito. Palit ka na ko. Oh, pero nabiya to nag-away dito ah. Ay, okay, bahala na. Sige, kay bahala to ya. Grabe, si Kuya William mo. Sa katuig lagi nawala. Kernel na ilang ko. Matay pre, namayat naman ka. Okay, trabaho. Langan, mingaw biya karon no. Dito pre no, mingaw jud baya. Saman mangita tag trabaho pre. May pa pre. Ngita lang nagtrabaho ni. So kwarta puta ba? Kani, ang problema ani asa ta mangitag trabaho. Sige ra tambay, ora tag alo diri ah. Pre. Uy, Kabantay mo Kuya William. dula uy. Na, makakita mo to pre. Kernel na siya karon. Sure oy. Lagi. Bantog na wa nagpakita sa katuig sa tuwa. Kernel na day. Kernel na nagkita mi dito sa kanto. Pre, basig pwede ta makasuludan ka Kuya William nga usa to kernel. Pre, basig pwede ta makasulod ka Kuya William. Sap ba si ano? Kernel ba siya dito? Aw, tama po kay tambay ba mo no, wa may mga trabaho. Basi day makuha ta niya. Sige, ito dito ta. Tara pre, persita pangitaw na to siya. Tara. Ya. Ucik. Pa, trainingan ni si Baron Oxpaya to kay walay mga trabaho ba? Basi day makasweldo ni sila sa imuha. Ini mga bataan ni dugay na kayo mo diri sa tong baryo ba tambay pa mga to doon. Sa naman ni mga bataan ni. Gusto mo training? Yes sir. Sige sir ya pre, kay di pa ka pulis. Nya, gusto mo training? Oh, gusto kay mo training. Tarungan na yung training niyo ha. O tara. O dito ta kampo. Tara. Oh, kinalaman mo diri ah. Sugdan na to ang training. Linya mo. O pre, linya mo. Asa man ang nasa bulsa ni Kernel? Duda ko na ba, murag-pay-pay na ba? Pink ba dyan kulor oh? Payot na nga Kernel ba? Oh, magsugot ta. Attention! Oh, attention dia. Lutay kay ka. Yati isuga ni Niyoy. Harap sa likod. Harap! Harap sa kanan. Harap! Uy, kini kay mga bagtik. Sabi, igang man, uy. Oh, pagplaster na mo diha. Tangina bayot man siguro ni nga Kernel. Pre, pasita. Asa naman to kung gipa-apply trabaho? Ngano ako may nabilin diri ah? Uy, kaigang ba sa kalibutan, uy?